Kaila mo aning akong giluto mga inday. Kaila mo ani mo ni gitawag og dabong sa kawayan. Dabong is kawayan sa Bisaya. Pero sa Tagalog labong. Gigisal din nako, gisabakan og baboy. Gisabakan ako ni baboy mga inday. Magluto mo ani mga inday, inyong buhaton. Lakwaan ninyo daan ang dabong bago nyo gisalon kay pait man po ni kundi ninyo lakwaan. Pwede ninyo utanon, pwedeng lagataan, pwedeng gisalon. Lamian ako mga inday, ginisal man og utan, di ko ganahan sa gata. Di ko ganahan sa gata. Mas ganahan ko sa gisal og sa kuan. Ang sa gisal og sa utan, labi na naisaluyot. Okra, alugbati, kalabasa. Lami kayo na. Oni anak ko, labi na buwad ang paris kanon mais. Dinang lami Ako lang ni siya sugkay kay basig niya mudukot pud ba. Wa baya ni sabaw-sabaw duga ra niya ang akong gikuan ani bitaw niya silbi pa luto ba, pero may idibol pod ni siya. Siyempre gisal gud na siya idibol no. Sige lang gyud nako siya sugkay ba kay aron dili madukot. Tahinayon kayo nako. Tahinayan akong kayo. Saba kay nako ano. Ito lang gipakusgan ang kayo para madali gluto. Humana man ni siya timpla. Itimplahan na nako ni magic sarap og patis. Itimplahan na ni nako patis og kuan magic sarap. Kuan na lang ni kanang kuan na lang ba paanok-anok na lang bitaw. Say tawag na sa Tagalog wa ko kay balo si paanok-anok kanang para lang yun siyang maluto ba. Pero luto naman ni siya daan mga inday kay gilabuan ba ni pilagod ka kuan halos 1 oras ko maglabuan ni dabong bago na ko na siya gisalon. So luto na gyud na siya daan. Ang ako ara luhugayon og todo ba para dali ma-mix ang timpla. Ang timpla sa kuan ba. Kay namang ko'y say nga di nimo ma-mix og todo parat ang pikas tabang ang pikas kilid sa imuhang luto kay wa man siya ma-mix og taman kay okay ra kadali ba nya ako kay ako man jud ni siyang i-mix tilawan ako. Akto naman mga inday, bilang ko paraton kay likado ang parat. Bati ng suroni siya. Lamig naman. Ang subak, ano mga inday no, kay baboy. Ya, pwede sa sardinas mga inday. Depende ran ko ninyo sa inyong isubak. Basta subak. Pwede ramang galigoy subak kami sa bukid, wa man mi subak-subak dito. Pero lahi ng bukid og dinhi sa syudad ko kay lahi ang panglasa nimo ba. Mato kay ra gyud tag magbuhat ginamos ngari, mapulaan na lain ta anang mga sudana. Mangita man gyud tag maming sa atong baba. Sige ra gyud nila kog subkay kay madukot unya pod. Subkay. Mix naman siya. Ako lang din siyang gikuan.
klaro lang sugkay ba para ang lasa makuan manuhot-suhot. Okay na ni siya mga inday, luto na ni siya. Salamat sa pagtanaw.